Unsa may gitudlo ni Kristo nga gisunod sa mga apostoles, ang pagpasaylo nga way sukod. Gilingi ay mong tupad ing nanudlo ka ani sa inyong balay. Kana bang pasaylo nga way sukod, pasaylo nga way dumot, pasaylo nga dili na gyud hinumduman o dili na gyud hisgutan ang mga karaang sala. Naamo anang kinaiyaha? Wa mo'y ayo. Mana diri sa atong unang pagbasa, Propeta Sirach mihisgot, kung dili ka, kung magdumot kas imong isigkataw, nya magampo kas Ginoo, dili dawaton ang imong pagampo. Timanin na ha? Magampo kas Ginoo, nya gadumot kas imong isigkataw, dili dawaton ang imong pagampo. Kana nya gibutang pagidiri kanang kasuko og mainitong buot, maoy mga makalilisang nga mga butang, apan ang mga makasasala naghupot ni anang duha. Pulos na makalilisang ang kasuko og pagdumot. Aw sana kamainitog buot, kana bang temperamental kay ba? O kanang magsigig dumot si kasuko, mga peligro kay na makalilisang ng butanga, ano man babag man na sa atong pagsud sa langit, babag sad na sa atong kalambuan sa kinabuhi. Sa atong tubag sa Salmo nag-ingon ta, ang Ginoo maayo og maluluyon, dugay nga masuko og bahandianon sa pagbati. Maluluyon kaayo ang Ginoo, maayo og maluluyon. Ganahan mong mosunod sa Ginoo o mosupak? Kinsay mosunod taas ang kamot? Kanang wa mo pataas, mga masinupakon. Ya dili na mo kasod og langit. Sorry. Hala, ay supak-supak ka. Kinahanglan maayo gyud ka kanunay og maluluyon. Kinsa dinhing mga asawaha nga hangtod karon sige jog kaluoy nya maayo kayo ngadto sa iyang bana, taas ang kamot. Uy, unsa way ni pataas ninyo? Di na di mo ron maluoy, di na san mo maayo sa inyong bana, la maimpirno gyud mo ana. Kaluoy sa asawa musangko sa impirno. Sige, kamo na lang mga bana. Kinsay mga bana din nga maayo gyud kanunay og maluluyon sa iyang asawa, ta sa kamot. Arang-arang nga mga bana na iniisa 5 ka buok. Mga anak, kinsa din mga anak nga maayo kayo og maluluyon sa inyong parents, ta sa kamot. Otro sad mo. Basin sag natakdan ra sa ginikana, no? Kinsa mo sa mga ginikanana din nga maayo gyud og maluluyon sa ilang mga anak, kadang dugay jud kay masuko, ta sa kamot. Pwede na mo mga matay. Jotay raman sad. Mauna matud pa diri sa atong ikaduhang pagbasa, sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma, kinahanglan gyud nga ang Ginoo gitag-iya nato buhi kun patay. Pasabot ang atong kinabuhi para sa Ginoo, nyag mamatay sad ta naagid unta sa kamot sa Ginoo. Nya kanus ama na mahitabo kung magsigi tag sunod sa iyang kinaiya, labi na gid ning pagpasaylo. Muna diri sa atong ebanghelyo gisgutan diri nga dunay nakautang og milyon ka pisos, gipasaylo, gipapas ang iyang utang kay nagpakiluoy man. Pagsugat niya sa iyang isig kasulugoon nga nakautang ra niya pila ka pisos, iya dayong gipapriso, wa gyud siya maminaw sa pagpakiluoy. Pag-report ngadto balik sa agalon, ang gipapas nga utang gibalik sa agalon nga duna nay kasuko, niya gipriso pagid siya. Kamo karon dinhi nanimba mo, ako nagmisa sad. Naluoy ng Ginoo nato karon, tagaan na taniya sa tanang pasaylo.
papas na atong sala. Pero iniguli ni mos inyo, magyaw-yaw dayon ka sa imong mga anak or sa imong silingan, manglibak dayon ka, na ibalik ginas Ginoo ang silot. Sige, lingiyay mong tupad. Ing na sugod karon din ata masuko ha. Ing na. Nya di gani mo sanong sagdaila na siya. Di ba? Nya unsa may sunod kunaan na ning pagpasayloay, kanang magpasayloay na ta nga way limit 77 times or 70 times 7, mosunod dayon ang pagtinabangay. Ganahan kay kang mutabang sa usa ka tawo nga wa kay pagdumot. Pero naa gani kay pagdumot, moingon jud ka bahala nag mga lata ka diha, mirisi kang buanga ka. Di ba? O na, kining atong mga igsuon nga sigig palit og slots dinhi, malangit sad ni sila. Ngano man, wa man sila mohonong pagtabang, wa sila maghambin bag kalagot. Kana man gong mga makasasala, mga igsuon, labi na ginang sala sa kalagot, ang imong kamot mura na siyag maparalyzed, dili na makatunol og tabang ngadto sa imong isig ka tawo. Mag-anam jud kag kadaw, mag-anam jud kag kadili mapasayloon. Mo na diring naningil sa utang, iyag yung gituok ang nangutang niya kay pabayran. Ngano man, makasasala manggod siya. Tanawa ang iyang agalon nga way sala, ayano kayong gipasaylo ang milyon ka pesos. No? Ang kana gid ang sala. So ang timaan sa way sala, kamaong mohigugma, kamaong mopasaylo, kamaong maluoy sa iyang isig katao. Sa tinud-anay, sa mata sa Ginoo kitang tanan pulos mga makasasala. Way usa natong way sala. Except lang ni Mama Mary kay gi protektahan man gitos Ginoo. Pero kitang tanan pulos ta sad-an. Gilingi ay mong tupad. Ing na sad-an ka. Ing na ba ing na sad-an ka. Nya mingon sa siya otro sa ka. Na siya pariharata. Nya sa itong buhaton magpasayloay, magtinabangay. Ako lang ning gihisgutan karon tungod kay bunga ni sa atong pagkaliwat sa Ginoo, way hunong nga pagpalambo sa kinabuhi, way hunong nga pagtinabangay aron ta mulambo, di ta mag-iyahay. Niya kay niya may mga opportunities atong tabangan para sa simbahan, dili ni para nato. Nya sa mata sa Ginoo, kitang tanan mahimo na gyung iyang tinuod nga mga anak. Manindog ta.